Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga naminaw, namati ug nagtan-aw nining ato nga pamalandong. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta. Ako usab nga pasalamat sa ato nga mga lay leaders sa tanan nga mga katikista labi na sa Flores de Mayo. Salamat kaayo ug kining ako yung aghaton ang mga kaparian nga muhimo gayon padayon jud ta sa atong Flores de Mayo kay usa kini ka pamaagi din atong gihatagan og evangelization ang mga kabataan busa sa mga kaparian, sa mga katikista, sa mga batan-on nga mitabang sa Flores de Mayo. Daghan kay mga batan-on ron kada mga youth nalipay kayo ako sa mga gisulti sa mga kaparian nga mao sila ang mihandol, ang mi suporta o mi abaga o mitutok gayon sa gimbuhaton sa Flores de Mayo. Salamat kayo ninyo kay kini mutubo usab ang inyong pagtuo. Ako ding tibayang adto ni Reverendo Padre Henry Emmanuel Reville sa iyang priestly ordination anniversary karong adlaw Mayo 25. Karon mao ang iya ka 46 niya katuig nga pagka-pari. Busang ato ni Father Henry Emmanuel Reville, congratulations on your 46th priestly ordination anniversary. Si Father Henry Reville, mauna karon ang kura paroko dinha sa Holy Cross Parish, Looc, Plaridel, Misamis Occidental. Busa, sa dili pa kita mo padayon usab, ako diyang isulti nga nakalimtan mo rin ako nitong Mayo 16, 2026, mao ang piyesta sa San Isidro Labrador Parish dinha sa Villaflor, Oroqueta City, Misamis Occidental. Ug ang ilang kura paroko mo si Father Andel Jan Baran. Busang ato ni Father Andel Jan Baran, ako nga belated greetings sa usa ka pasalamat sa imong pagpangama isip kura paroko sa bag-o nga nahimugso nga parokya sa Villaflor, ang San Isidro Parish, Villaflor, Oroqueta City, Misamis Occidental. Salamat kaayo, madasigon kaing mga tao o busa ako mapasalamaton. Ako pong pasalamat sa pagkamaluluyon, pagkamatinabangon ni Father Nestor Duhilag, labi na kay siya sa ulog sa iyang 38th priestly ordination anniversary niadtong Sabado, Mayo 23. Busang ato ni Father Nestor Duhilag. Salamat kayo sa imong pagdawat sa charismatic dopim charismatic renewal nga panagtagbo nga ang mitambong 462 delegates. Busang ato ni Father Nestor Duhilag, ingman usab ni Father Elmo Melo, salamat kaayo. O gingon man usab ni Ma'am Norma Cocos, salamat kaayo sa imong leadership. Busa nahitabo kini niadtong Mayo 16 niya sa atong pagkatawhanon, nakalimot man ako, mga akong pasaylo, pero ako gyud kini gisulti nining Mayo 25, akong pasalamat ninyo sa mga organizers, labihan na ni Ma'am Norma Cocos ug sa ato nga kauban din na po sa Clarin, maestra, pero nakalimot ko sa iyang pangalan. Mayo siya mo istorya tabian unya kining mukatawag yun tab nya siya ko ni mag-MC Permi. Busangan to nimo ma'am, salamat kayo. Unya ako pong pasalamat usbon ko ni Father Elmo Melo, ni Father Sandy Comita nga mitambong usab sa mao nga kalihukan o ingon man usab ngadto labi na gyud ni Father Nestor Duhilag nga gasaulog sa ika-38 katuig nga pagkapari nitong Sabado sa Litsiaman ang midawat aron ang Dopim Charismatic Renewal Movement mahitabo gayo dinha siyang parokya o 462 ang mitambong. Ako usab nga pasalamat sa presensya ni Mayor Dodong Moralion dina sa Dunbic sa diha nga atong gi-install isip kura paroko
si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan o iyong mausab sa iyang Vice Mayor si Vice Mayor Pondara o salamat kaayo og sa mga konsehalis nga mitambong. Ako usab nga pasalamat kang Glenn duhay lungsod nga mao ang PPC dinha sa Dunbic. Salamat kaayo sa imong presensya ug sa imong pagtabang. Salamat kaayo. Og ingon man usab ngadto kang nianang adlaw pod Mayo 22, salamat dunay 23 ka mga kaparian, mga pari nga mitambong sa installation ni Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. Ug akong pasalamat sa ato nga din dina sa deanery, dina sa parokya, dina sa mga sa na lambigit nga parokya si Father Emmanuel Manman Pudyutan. O nanapong adlaw akong pasalamat sa gihatag nga mangga ni Ma'am Luz Pirarin niadtong Biyernes, Mayo 22, 2026. Salamat kayo Ma'am Luz o mikaon gyud ko bahalang musaka ang akong kining sugar. Tamis kaayo Ma'am Luz ug salamat gyud kaayo. Usa ka karton ang gihatag ni Ma'am Luz ug ako pong gitagaan si Father Edgardo Ponce, si Father Ondo Roma, unya si ang mga workers po diri akong gipakaon busa. Salamat Ma'am Luz o nahurot na gyud ang mga mangga. Kung doon na pay lain, salamat po unya sa imong ipaabot pa. Salamat kaayo. Busa ngadto ni Ma'am Luz Pirarin, salamat sa mangga nga usa ka karton nga gipadala. O niadtong Sabado, Mayo 23, ang confirmation ay tabo nga confirmation dinha sa Tinago ni San Vicente de Paul Quasay Parish og ang ako nga gikonfirmahan mga 70 ka mga batanon. Busa ngadto ni Father Victor Serino, salamat kaayo og sa madre nga nasahin dinha si Sister Esther, salamat kaayo. Og salamat usab ni Mr. Francisco Martinez, ang PPC dinha sa San Vicente de Paul, Pasay Parish, Tinago, Ozamis City. Salamat kayo sa imong pag-abi-abi. O karon di ang pizza 25, ako lang yun yung isulti. Although namatay na ni ako mong siyang amiga kaayo, unya gatabang yun din ako. Pare pa ko dito sa Basilan, unya ikatulo na niya katuig nga namatay si Ma'am Marilyn Tan nga mag-birthday karong adlaw Mayo 25 busa ngadto ni Ma'am Marilyn Tan sa Davao City. Birthday greetings in heaven to you. Salamat kayo sa imong pagkamatinabangon. Kuan gini iya kini bitawng pure gift. Pirmi gyud siya maghatag nako, magtabang nako. Busa salamat kayo Ma'am Marilyn Tan. I will never forget you. O sayod ang Dios nga ikaw sa kanunay ako gyung giapil sa pagampo nga unta ikaw makasulod na sa gingharian sa langit. O ngadto pod kang Ma'am Stella Garduque nga namatay natong Mayo 17, 2026 o gilubong karong Mayo 25 Mayo 27. Ma'am Stella, salamat pod kaayo nya kanang na ako ni sila kay taga Davao ni sila ug sugod pa ko seminarista kini si Ma'am Marilyn Tan nga namatay na pod tulo na katuig ang milabay ug karong niadtong Mayo 17 si Nang Stella na pod 93 years old siya. Akong pahasubo nila ni Pearl sa iyang mga anak, akong pahasubo o hinumdumin ninyo nga mapasalamaton kay ko sa inyong mama tungod sa iyang material o ingong manusab espiritual nga pangamuyo alang kanako. Busa ngadto ni Ma'am Stella Garduque dinha sa JSIS Davao City. Salamat kaayo sa imong pagtabang nako gikan sa seminarista pa ko 1979 hangtod nga naobispo ako mosulat unya doon na gid siya ipakapin o magampo gid siya pod nako.
ug ikaw po akong giampo manang Stella. May the Lord give you peace and may the Lord accept you in His kingdom. Salamat sa imong pagkamatinabangon kanako, Ma'am Stella. Usbon ko, kini si Ma'am Stella Gardoque, 93 years old, namatay. Akong pasubo sa iyang banay, 93 years old siya, namatay, nga taga GSIS Davao City. Ingon man usab ang ako po nga amiga, si Ma'am Marilyn Tan, nga namatay 3 years ago, o karong adlaw nag-birthday manggod siya. Busa ako ni silang gisulti ninyo tungod kay seminarista pa ko ha, 1974 ni sod man ko sa seminaryo dito sa Cebu. Nya pag 1979 ni sod ko sa seminaryo sa Regional Major Seminary sa Davao, ug nagkita kami din sa Charismatic Renewal Program, o pirmi gyud ko nilang tabangan spiritually and also financially. Busa di gyud nako sila kalimtan. Salamat. Ang karong adlaw mao karon ang ato nga gitawag og kining piyesta sa Mary Mother of the Church. Kining kapistahan gihimo kini, gilungsad kini sa sinugdanan na nagyud ni ang Mary Mother of the Church. Gani ang mga fathers of the church gitawag namang yun si Mama Mary nga inahan sa simbahan. Pero gihimo kini nga formal sa diha nga sa November 1964 si ang Santo Papa nga karon Santos na si Saint Pope Paul VI miingon nga si Maria Mother of the Church dinagayon sa usa ka iyang sa iya gayon nga pagsulti, paghatag og statement o pagdasig sa mga Synod Fathers natong Vatican II. Unya giklaro kini, gihatagan kini og gibugaton ni the late Pope Francis ngadtong 2018 sa dihang ningon siya nga ang kapistahan sa ni Mama Mary Mother of the Church kinahanglan pag sa ulugon Lunes human sa piyesta sa Pentecost. Ato niya kanang istoryahan ngano ang ato karon nga ebanghelyo sanglit karon mauman ang kapistahan ni Mary Mother of the Church. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Duol sa krus ni Hesus nagbarug ang iyang inahan ug ang mga igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Hesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, "Giuhaw ako." Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Hesus sa suka, mingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya ug namatay. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus. Ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa ka sundalo sa iyang bangkaw ug diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, piyesta karon ni Mama Mary, Mary Mother of the Church. Sa ako nang gikaingon kanang ang ebanghelyo karon naghisgot bahin sa atong Ginoo nga gilansang sa krus. Ngano man gyud nga kiniman ang gipili sa ato nga simbahan nga basahon nining piyesta ni Mama Mary nga isip inahan sa simbahan.
atong huna-hunaon nga si Jesus nagbitay sa krus, nagbitay sa usa ka kahoy. Atong hinumduman nga dinha sa kahoy nahulog ang atong una nga mga ginikanan. Si Adan ug si Eva. Si Adan ug si Eva gihaylo sa usa ka bitin ug sila namati o gibuhat hangtod nga sila nakasala. O didto ang kahoy mao ang sinugdanan sa pagkaunlod sa atong espiritual nga kinabuhi. Didto sa kahoy ang ato nga mga unang ginikanan napukan, apan dinhi usab sa kahoy ang atong bag-o nga Adan nga mao ang atong Ginoo, iyang gibangon gani moingon man kita tungod nining krus giluwas mo ang kalibutan. Dinha sa kahoy sa karaang testamento napukan ang atong unang ginikanan, apan dinhi usab sa kahoy sa krus ni barog o giluwas kita sa atong Ginoo. Mao kini ngano nga sa adlaw sa piyesta ni Mama Mary isip inahan sa simbahan ang ato nga ebanghelyo gikuha diin ang atong Ginoo gabitay diha sa krus aron ipatigbabaw nga sama nga giluwas kita sa kahoy pinaagi sa krus, ato usab nga hinumduman nga atong panggaon ug ato nga respetuhan ang krus tungod kay kini kahoy nga simbolo sa atong pagtuo. Mao man bitaw nga kining importante gyud kaayo nga dili nato tamayon sama nga ang ubang mga relihiyon mutamay sa kahoy nga krus. Timan-an gyud nato kini bitong ubang mga tinuhuan mingon sila nganong gadala-dala man kamo sa krus. Palitan ako karon naadyo koy krus. Ngano kunong gimahal nato ang krus? Tungod kay ang krus timaan man sa tong pagtuo. Dinha sa krus gihatagan kita og kaluwasan. Diha sa krus gihatagan kita kagawasan. Mao man bitaw nga si San Pablo dinha sa 1 Corinto 18 mingon kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang ni adtong nangalaglag apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Di man ka ana sa mga tao nga mituo na pinaagi sa krus kita giluwas, ang krus gahom sa Dios. Pero alang ni adtong mga tao nga wala mo tuo sa kabililhon sa krus, ang krus binuang kay kini mao ang hinungdan sa pagkalaglag kanato. Pero dili man na usbon ako ha kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang ni adtong nangalaglag apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Hinaot nga inyo kining mahinumduman 1 Corinto 1 bersikulo 18 nga ang krus gahom di sa Dios. Mao man bitaw nga ang kasulatan nag-ingon himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon niining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kay sa iyang kaalam mao'y pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman apan gibutan sa Dios ang pagluwas niadtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga mao'y among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro agig pamatuod ug ang Grego nangita og kaalam apan kami nagasangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining mensahea dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grego, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang punto nako dinhi mao gyud nga alang ni adtong malaglag ang krus binuang pero
alang ni adtong giluwas ang krus usa ka gahom sa Dios. Busa kadtong mga tawo nga magsigig yun o tamay sa krus, basaha ang 1 Corinto 1:18. Nya inyong mapasabta unya human yung basa pamalandongi, human ninyong basa hatagi kini og higayon nga mutuhop sa imong kasing-kasing aron kini motidlom ug ikaw makaila nga pinaagi sa krus giluwas ang kalibutan. Mga igsuon, nindot yung kay kini kung atong mahinumduman nga si Mama Mary mao gyud ay ang inahan sa simbahan. Mori kita kuno unsa gisulti sa di Anawim. Ato kunong bamation ang gisulti sa Anawim. In today's gospel, we see the other mother, Mary, standing at the foot of the tree of the cross, upon which her son is dying in order to bring reconciliation between God and humanity. She too is listening to the word, but this time it is the word of God which she treasures in her heart. Atong hinumduman nga si Eva namati man, pinaagi sa kahoy sa tentasyon nga iyang kanon ang maong bunga sa kahoy. Si Mama Mary, dinha sa Ebanghelyo, siya namati gihapon dinha sa kahoy, diin anaa ang atong Ginoo gilansang sa krus. O ang iyang pagpamati mao nga siya nakadungog sa diha nga ang Ginoo mingon, woman, behold your son. And she hears the Holy Spirit tell her that her son is giving his life in love to glorify the Father and to win salvation for all soul. He is telling her to be united to her son in his mission to give her full yes to God, even in this most awful trial, as her soul is pierced with sorrow, and she chooses to listen to and act upon His word. Balikan nato ang pag-proclaim ni Papa Francisco bahin ni Mama Mary. In 2018, dili 2017, in 2018, Pope Francis proclaimed an additional feast in honor of Mary, the memorial of the Blessed Virgin Mary, Mother of the Church. This feast, celebrated each year on the Monday after Pentecost, highlights the connection between Pentecost as the birthday of the Church and Mary, through whom the Church is born. Mary's maternal role was revealed when Jesus from the cross said to the beloved disciple, "Behold your mother." Her mission was manifest in the upper room as she prayed with the apostles in the days of preparation for the coming of the Holy Spirit. Mary is thus fittingly honored as the spiritual mother of all who are saved by the death and resurrection of Christ and who are filled with His Spirit. The title Mother of the Church was officially established in a decree of Saint Pope Paul VI at the end of the Second Vatican Council, November 21, 1964. So, doon na yun decree nga ang si Mama Mary tawgon yun nga Mother of the Church. Pero giklaro po ni Papa Francisco, so that was November 21, 1964, nga giproclaim ni Saint Pope Paul VI nga si Mama Mary tawgon gayud nga Mother of the Church. Pero si Papa Francisco in 2018 siya pod ang miingon nga kinahanglan nga kada Lunes human sa Pentecostes sa ulugon ang kapistahan ni Mama Mary as Mother of the Church. Muna nga nindot yun kaayo nga atong hinumduman. Ako ni sulti naman yung kuno nga nining maong piyesta kita gipahinumduman nga ang pinaagi sa kahoy ang tao na nakasala, pinaagi po ni Mama Mary, pinaagi po ni Eva o ni Adan, o tungod usab sa kahoy kita naluwas. Pero ang ako lang yung istorya din ni mao nga ang atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo girespetuhan gyapon gyud sa mga sundalo. Kaya atong hinumduman sa diyang naduol na sila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang mga bitiis sa atong Ginoo. Pero bisan pa ni ana,
gidughang sa usa ka sundalo ang iya nga kilid ug mibuhagay ang dugo ug tubig. Apan doon na pod kini mensahe alang kanato. Unsa may mensahe nga sa diha nga gidughang ang kilid ni Hesus ug mibuhagay ang dugo ug tubig, kini gatimaan nga nagagikan gyud ay sa kinabuhi ni Kristo didto sa altar kay kinigon ang cross maumangod kini ang lingkuranan nga si Hesus hari murabag mao ni ang iya nga gingharian. Ang cross nahimo niya nga kining iyang lingkuranan sa pagkahari, mo iyang trono. Ang cross mo nahimo niyang trono ug tungod kay iyang trono ang cross sa diha nga gidughang sa usa ka sundalo ang iyang kilid, mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang dugo timaan sa pagsaulog sa Eucharistia ug ang tubig gatimaan sa bunyag. Mao na nga ang Eucharistia ug ang bunyag gikan gyud ay sa atong Ginoo. Dili kini invento sa simbahan, kundi gipakita kini aron atong sa ulugon, aron kinsa kadtong mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Hinaot nga atong mahinumduman kini nga ang piyesta ni Mama Mary sa iyang pagkainahan sa simbahan, kita gipahinumduman usab nga ang simbahan, ang Pangulo mao ang atong Ginoo, o sa diha nga gidughang ang lawas atong Ginoo ang kilid, dina sa simbahan mibuhagay ang dugo nga mao ang Eucharistia ug ang tubig nga mao ang bunyag. Nindot ta kayo kun kini atong mahinumduman permi nga nining adlaw human sa Pentecostes, piyesta ni Mama Mary, Mother of the Church, nga gihisgutan na kini sa Fathers of the Church, sugod pa sa sinugdanan sa simbahan. Apan giklaro kini ni Saint Paul VI niadtong November 21, 1964, iyang giklaro sa usa ka decree nga si Mama Mary, Mother of the Church. Apan giklaro nga ang kasaulugan sa piyesta ni Mama Mary isip Mother of the Church sa ulugon sa Lunes human sa Pentecostes. O sa atong ebanghelyo gipakita ang ebanghelyo nga ang atong Ginoo nagbitay sa krus aron ang atong inahan nga mao si Mama Mary diin siya gitugyanan sa iyang anak nga mao ang si San Juan, nga aron siya mapakita gayon nga siya mao ang inahan sa simbahan. Gitugyan ni Hesus si Mama Mary ngadto ni Juan aron iyang isangyaw nga si Mama Mary mao ang inahan sa simbahan. Si Hesus miingon, "Behold your mother." Og iyan na pong giingnan si Mama Mary nga, "Behold your son." Sa to pa dinhi sa pulong sa atong Ginoo gipakita dinhi nga si Mama Mary mao gayod ang inahan sa simbahan. Dili kini inumbento, dili ni imbento sa simbahan, kundi dili kini imbento sa Katoliko, kundi ang gisulti sa atong Ginoo nga inahan Maria aniha ang imong anak, o anak ania ang imong inahan. Tungod kay buot isangyaw nga si Mama Mary mao ang inahan sa simbahan. Sanglit si San Juan mibarog isip ato nga representante sa simbahan ni adtong yugtoa, isip kita mao ang mga anak sa simbahan. Hinaut nga ato kining mahinumduman. Punto sa atong ebanghelyo mao nga si Hesus nagpakamatay sa krus aron iuli ang ato nga kinabuhi kay pinaagi sa krus nga mao ang kahoy, kita giluwas sa kalibutan. Pinaagi sa karaang testamento nahulog ang tao, apan pinaagi usab sa bag-ong testamento naluwas ang katawhan dinha sa kahoy. O gipakita nga si Mama Mary inahan pinaagi sa pagtugyan ni Hesus ngadto kang Juan
iyang giingnan ang si Juan, ania ang imong inahan ug dinha gasugod nga si Maria, Mama Mary, mao ang inahan sa simbahan. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, katsang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, sa gihapon, akong dasigon, ang katawhan sa Don Victoriano. Salamat kaayo sa inyong pagdawat kang Father Jerry Lawrence Tautuan, isip inyong bag-o nga kura paroko. Ako pong pasalamatan si Father Brendan Kelly, kay siya man ang nangita og pamaagi aron matukod ang rectory o kumbento, ingon usab ang simbahan. Dako ako og pasalamat sa mga misyonero tungod kay sila man ang gatanom sa mga pagtuo o kita ang mga diocesan clergy mauna karon ang mualagad tungod kay ato naman usab nga nakita nga murag mitubo na ang simbahan o kini kinahanglan nga magdumala mao na ang diocesan clergy. Usbon ko niadtong mga tao nga wala kasimba kagahapon Domingo, ako takamong awhagon nga mohimo sa inyong pagduaw ngadto sa Kuta Shrine, mudagkot og kandila, isugid ang inyong mga gikinahanglan ngadto ni Mama Mary. Atong hinumduman nga ang pag-ampo atong gahom. Kung dili kita moampo, wala kitay gahom ug dili kita mamahimong lagsik ug baskog sa atong pagtuo. Ako din congratulations nga niadtong Pitsa 24 piyesta dinha sa Lamaan, Ozamis City, dinhi sa Misamis Occidental. Akong pasalamat ni Councilor ni Sunny Waminal o ni Ma'am Marites Waminal. Salamat sa inyong pag-invite nako aron maniudto dinha sa inyong panimalay. Salamat kaayo. Pero dugay ko na late nako tungod kay ako man ang nagmisa gud sa Domingo sa alas 10:30 sa buntag mo nang niabot ko dinha hapit ng 1:00. Pero sa gihapon, salamat kaayo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-inampuay kay ang pag-ampo usa ka pamaagi aron kita dadon ngadto sa gingharian sa langit. Atong iampo ang mabungahon ug malampuson nga panagtapok sa ika-132 ka Plenary Assembly sa mga kaobispuhan sa Pilipinas dinhi sa ato nga probinsya sa Archdiocese sa Ozamis. Padayon kita nga moampo aron mamahimo kini nga mabungahon ug malampuson. Magtinabangay kita, tabangi usab kami aron ang pag-anhi sa mga obispo kita makahatag gayud ug maayong panig-ingnan tungod kay pinaagi sa atong hospitality ang mga obispo makasulti nga ang katawhan sa Misamis Occidental maabi-abihon o matinabangon. Sa mga matinabangon, sa mga prayers o sa mga financial nga paamaagi, salamat. Hinaot nga tabangan mo kami, tabangan mo ako, aron aduna kitay aron doon ako'y gastuhon laktod pagsulti alang sa pag-abot sa mga obispo. Salamat ninyong tanan.